The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Timothy 2, 3, and 4. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. James 5:19-20. Brethren, if anyone among you wanders from the truth, and someone turns him back, let him know that he who turns a sinner from the error of his way will save a soul from death and cover a multitude of sins. John 4:7-8. A woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink," for his disciples had gone away to the city to buy food. John 14:12-13. Most assuredly I say to you, he who believes in me, the works that I do he will do also, and greater works than these he will do, because I go to my Father. And whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. Galatians 6:9-10. And let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us use the principle of 1 John 1:9. If need be, kay aron dili kini mahimong babag kining mga sala nga naa sa atong kalag, kung dili na ito kini isugid ngadto sa Dios nga mahan, kini mahimong barrier, a really big barrier, babag kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diya sa imong kinabuhi. Giagda ka, gidapit ka sa pulong sa Dios na imong tuuhan, imong dawaton si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Musa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity of studying your word. Karong adlaw, salamat o Diyos sa imong pagdala ka namo ning dapita sa mag-usap pa. Aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi nga Kristohanon pinaagi sa pagtuon sa imong pulong sa adlaw-adlaw. Salamat sa kinabuhi nga imong ilugwayan pa. We are still alive, all because of your grace, your love, your mercy. Salamat o Diyos sa among Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga
suki na nining atong Bible study o sa atong mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Karong adlaw doon na nasantay bagong pagtulunan. Kini manungdanon kayo alang kanato kay this is the study of the Doctrine of Apostasy. Okay? Apostasy. Now, so mo kini ang uluhan, the Doctrine of Apostasy. Kini nga itong uluhan, doktrina kini nga atong pagaisgutan ni adlaw maong bahin sa apostasya, sa in English apostasy. Kining apostasy, okay, honestanan, unsa may definition o kahulugan nining pulong apostasya ato ning hinahinayan sa pagpasabot kanimo. Okay. Ang pulong apostasya, Griego kana nga pulong. O ang in English ni apostasy. Now, sa Griegong pulong, duha kini ka o kombinasyon kini duha ka Griegong mga pulong, apo o stasia. Now, ang apo, ang buot pasabot, sa in English, away from, departing from. O kanibot pasabot sa apo. Ang stasia, sa in English is stand. Ang imong pagbarog. Okay? So, kung tapuon na nimo, away from, or you stand away from. Okay? Now, sumo ka na ang definition kahulugan nining pulong apostasya. Ikaduha, unsa may sinugdanan o ingnon ta origin nining apostasya. Muna ikaduha, ikatulo, ang sinugdanan nga kasaysayan o historic origin sa pag-alsas mga manulunda o angelic revolt batok sa Dios. Uban sa pipila ka mga detalye bahin sa nahilambigit niya ng hitabo. Ikaupat, ang sinugdanang kasaysayan sa nahitabo nga apostasya sa kaliwatan sa tao gumikan sa pagsupil sa una nato mga ginikanan si Adan ug si Eva. Sa misupil sila sa ginadili sa Dios nga bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog sa dautan. The fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Nga kini may sangpot, may resulta sa ilang pagkalaglag. Man's fallen condition. Nakakalang Genesis Kapitulo 3. Ikalima, ang apostasya sa usa ka dili magtotoo, the apostasy of the unbeliever, with its two distinct but interrelated aspects. Una sa tanan, ang apostasya sa dili magtotoo ngadto sa pagmatngon niya nga naay Dios. The unbeliever's apostasy toward God consciousness. O kini atong mabasa diya sa Roma 1:18-28. Ingon man diya sa Salmo 19:1 sa 6. And we saw sa aspect ni diya sa mga buhat 17:22-24. Karon, ang ikaduhang aspito, the second aspect nga ingnon ta interrelated aspects, mao ang apostasya sa di magtotoo kinsa negatibo siyang pagtagad ngadto sa mayang balita sa kaluwasan. He is negative. His attitude is negative towards the good news of salvation. Ug mao kanay gisaysay diha sa mga buhat Kapitulo 17, versikulo 22 ngadto sa 34. Karon, dinhi sa segundo Tesalonica, Kapitulo 2, ani ay maingon ta nga dili kasagarang bahin sa epistles nga diin ang kadaghanang bahin niini mga pagpanagnak
prophecies, prophetic nga nagahisgot kinis higayon nga man of sin, the Antichrist, sa ulahing mga adlaw sa panahon sa mga Hudyo. So, diha sa versikulo 1 sa 2 Tesalonica Kapitulo 2, ang in English nga version ini nagkanayon og, we beseech you or encourage you, brother, fellow members of the family of God. Now, these believers in the church of Thessalonica, where Paul spent 3 weeks, he had led dozens of them sa pagdawat, pagtuo kang Hesus Kristo, o dayag na lang ang pagkalagot sa mga Hudyo tungod din kanang silag yun ng mga Hudyo. Ang labihang pagka-negatibo sa mga Hudyo ngadto sa ilang sinaguga dito sa siyudad sa Thessalonica. Labihan sa pagkabangis, so savage, o labihan sa pagkapintas, o kasalbahis nga buot nilang patyon si Pablo gani. Busa, ang mga magtutuo dito sa simbahan sa Thessalonica, mipada kang Pablo ngadto sa habagatang dapit. Ipadto siya sa Bria. Apan midangat ra siya dito sa Athens, nga diin sa gisaysay sa libro sa mga buhat, Book of Acts, ingon nga background sa pagsuat ni Pablo nining duha ka epistola dito sa Thessalonica. Now, diha sa 1 Thessalonica Kapitulo 2, versikulo 16 ngadto 17, siya miingon nga among gipaningkamutan sa makadaghang higayon sa pagbalik sa Thessalonica, apan wa mahitabo sanglit ang paagi nga gamiton ang negatibong kaubuton sa mga Hudyo nga dili magtutuo. They could have murdered Paul kung naibalik pa siya ditong mao nga syudad. Ug mao kadtong paagi ni Satanas, agi og babag o pagdaot niya sa geographical will ni Apostol Pablo. Ug mao nga kadtong hitabua usa na kapagmatngon o pag-ila sa mga kaliwatan sa tao bahin sa malipaton nga mga paagi ni Satanas nga iyang babagan kitang mga magtutuo. Mao man gyud ang paagi ni Satanas. Kini iyang pagabuhaton ngadto sa mga kaliwatas tao nga mga negatibo. Ug niining bahina ang mga Hudyo nga dili magtutuo. They were producing this environment o kahimtangan dito sa siyudad sa Thessalonica, ang siyudad nga diin di pa makaadto si Pablo aron unta makatudlo pa siya dugang mga doktrina dito sa simbahan sa Thessalonica. So, unsa iyang gihimo? Iyang gisuhat kining duha ka mga epistola sa distansya og mga 8 ka buwan, 6 months. Apan mientras tanto, dinhay mikalat nga mini nga mga kasir, fake news. Dinhay mikalat nga mga fake news bahin sa tukmang higayon sa ikaduhang pagbalik ni Hesus Kristo ug bahin sa higayon sa pagsakgaw, rapture of the church. Ug kining maong false informations, okay? Mga kanang fake news lagi. Miabot ni sa pagkasayod ni Pablo. So, nahibaw si Pablo. Busa, ang Diyos Espiritu Santo, mihimo og paggiya kang Pablo. Ngayang isuwat, bahin niini dito sa iyang 3 ka mga chapters sa ikaduhang epistola. Pipila ka mga detalye sa mga panghitabo bahin sa Antichrist. Ingon man ang mga higayon nga kini siya mitungha. So, sa versikulo 1, miingon siya, I beseech you, brother, by the coming of our Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto Him,
Usa ka paghisgot bahin sa pagsakgaw sa simbahan. Nga that's covered in 1 Thessalonians 4:16 and 17. The Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Now, ang panahon sa simbahan, the church age, misugod kanusa. Kanusa misugod? Sa adlaw sa Pentecostes, the day of Pentecost, okay? Tuig kadto nga 30 Anno Domini. Now, niya tuig 70 Anno Domini o AD. Buwan kadto sa Agosto, nahitabo ang pagkaguba sa siyudad sa Jerusalem, ug kadtong hitabua was considered as a major event. Dako kadtong hitabo sa Palestina, sa Palestine. Apan sa tuig 30 Anno Domini, ang Israel ingon nga nasod gihikling na niini gayuna isip punduhanan sa mga doktrina ug paagi sa Dios sa pagsangyaw, evangelistic mechanism. Sanglit niya ang adlaw sa Pentecostes, dunay bag-o nga grupo o hugpong sa katawhan nga namugna. Ug ang maong hugpong mao ang gitawag og simbahan, ang lawas ni Kristo nga gilangkuban sa mga magtotoo, made up of believers, mahintil man siya o mahudyo. O kining hugpong nga sa pundok sa mga katawan, talagsaon kini nga matang. And this is in the intercalary period, tali sa kan umag siyam 69th ug sa ikakapituan nga simana sa Daniel 9:24-27. Og of course, aniya naman ta karon sa ikaduha ka libo kapin ka katuigan ning panahon sa simbahan, og ang terminating event sa church age mao kadtong bag-o ko lang gi-quote kon kabahin sa pagsakaw sa simbahan. Ang Ginoo mo bot na o kining hitabua giingon nga imminent o mudangat yun. Imminent, I-M-M-I-N-E-N-T, imminent nga mudangat yun. So mao kining hitabo ang giingog imminent kini sa simbahan, dili imminent ngadto sa Ginoo sanglit tukma man gyud ang iyang pagkahibawon ini hitabo. Kay ano man tungod kay ang iyang pagka-omnisyente, omniscience sayod man sa tanang hitabuan o panghitabo. Basta. Now, ang mga anghel manulunda, wa gani kini sila mahibaw kung kanusa kining hitabo mahitabo. Ug busa ang mga magtutuo labaw nang wa mahibaw kanusa mudangat o mahitabo kining maong pagsakgaw sa simbahan. Wala. Apa na may nung danon mao nga dili importanteng may bawas mga magtutuo kung kanusa gyud ang hitabuan mo abot. Sanglit nasayod man ta mga magtutuo nga mahitabo man gyud kini ug nga makaandam kita sa di pa kini mahitabo. Kasabot ka. And with regards to this, anay duha ka pamaagi, two mechanisms of preparation alang sa atong kahimtang na unya dito sa eternidad, in the eternal state. Ang una niini, of course, mao ang pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas. That is the the first step. Maong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas. Mao kanang paagi aron ang usa ka di magtutuo makaandam alang sa eternal state. Sanglit sa madugay sa madali kitang tanan moadto naman sa eternidad.
Gusto? Ug actually, aniya naman gani kita karon sa eternal state. Kay kini kung atong panahon karon is just a real small segment out of eternity. Do you know that? Sa dihang ibuhat kita, gibalhin ang kitang daan ngadto sa eternidad. Ug gani lang kita ning panahon na sud sa kalim-an, sa usa ka gatos ba kahigayon nga paglibot sa adlaw ug human yana, out we go to eternity. Correct? Ang bugtong paagi, the only way alang sa usa ka dili magtutuo sa pagpangandam alang sa eternidad, mao ang iyang pagdawat kang Kristo ingon nga manluluwas. Sanglit ang alternatibo, the alternative is to reject. Pagsalikway niya kang Kristo ingon nga manluluwas. Ug ang iyang paghidangat sa panginabuhing hinukman ug sa iya ng pag-spend eternity nga sunugon dito sa linaw sa kalayo. Apan, technically, inikamatay sa unbeliever, sa di magtutuo, ang iyang kalagmuan to torments, kasakitan sa Visayan, sa kalit. 1 second ang kapaspas after he dies. Ug mao kana ang dapit nga ingnon tag painit-init warming up spot alang sa ikaduhang paghukom, second resurrection. Ang iyang pagbalhin na ngadto sa dakong puting tronos paghukom, great white throne judgment nga mabasa kana sa pinadayag 20 11 ngadto sa 15. Ug diha sa great white throne judgment, pakitaon siya ug ipasundayan ngadto kaniya ang iyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas, nga mao kadto ang sala nga dili na mapasaylo, the unpardonable sin that he has committed. Nga atong masayran kining maong matang sa sala diha atong mabasa di sa Mateo 12:31 ngadto sa 32. Unsa magisulti diha? Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. That is the unpardonable sin. So the reason why people spend eternity in the lake of fire is because they rejected Christ as Savior. That is the unpardonable sin. Mao kanay sala nga di na mapasaylo. Ug busa, no dili nato ni ginamagama, naanas puro sa Dios tanan. Ato lang kining padayag diha kanimo. Ana po na nimong mudawat ka ba niya na o dili? You have your volition. Ug busa, sa atong tinaw bahin ini, ang ngan sa di magtutuo, the name of the unbeliever, dili makitaan nga naisulat dito sa basahon sa kinabuhi. His name cannot be found in the Lamb's Book of Eternal Life. Ug busa, gikan didto sa Great White Throne Judgment, ang di magtutuo, itambog na didto sa linaw sa kalayo to share the judgment of the devil and his angels, the demons, burning in the blackness of darkness, in maximum pain, kinapaitang kasakit, ug pagsakit, torture, ug kanang kahimtang nga hangtod na sa kahangturan. Sumapa ka na sa Revelation 14:9-11 nga nagaingon sa in English, og the smoke of their burning ascends forever and ever. They have no rest day or night. It's gonna be so horrible. Labihan ka ng pagkamakalilisa.
Jude describes it this way. They are in the blackness of darkness forever. Anay panag-ago, there will be weeping and gnashing of teeth, pagkagot sa mga ngipon. Sa in English, there's going to be biting of teeth to attempt to assuage the pain aron pagpaminos kunos kasakit. Mao na giingon. They're going to have an eternal lockjaw. Ug diha pa, why bisag kinsa ang makahimo sa pagtabang kanila ug magaago kini sila sa pag-agwantas kagrabe sa kasakit, na pagyud sila sa pag-anto sa hingpit nga kami nga total loneliness ug total depression. Kaya wa man kini sila Kristo sa ilang kinabuhi, wa kini sila paglaom. You see, akong balikon, tungod kay wa man sila Kristo silang kinabuhi, wa kini sila paglaom, wa kini sila kinabuhing dayon, ug ila man gisalikway ang gugma sa Dios. Diya mo na, unsa kada kung gugma sa Dios nga gitanyag kaniya, iya man gisalikway, iyang gisalikway ang grasya sa Dios at the point of the cross. Sa di madugay, ila nang atubangon ang pagkamatarong ng hustisya sa Dios in the eternal state, sharing, muambit kini sila sa paghukom sa yawa o sa iyang mga demonyo, suma gini sa Juan 16:11, Mateo 25:41 ug pinadayag 20 versikulo 10. Ug busa, ang paagi nga ang usa ka di magtotoo makaandam sa kaugalingon alang sa eternal state is for him to receive, accept, believe the Lord Jesus Christ as His Savior. Wala yung paagi sa pag-andam, gawas lamang niya ng pagiha. Kana pagiha iya kana sa Dios. Naran ni mo mudawat ka ba niya na o dili. Ug ang worst way, kinagrabihang paagis pagkamatay, the worst way for a member of the human race to die, ang kinagrabihang paagis pagkamatay ni bisan kinsang sakop sa kaliwatas tao, mao ang pagkamatay ingon nga dili magtotoo. That's the worst and wrong way to die. Kasabot ka. Adunay duha ka matang sa mga tao ng kalibutan na. And we all know. Dili kay female or male. That's true when it comes to gender differentiation. Apan dunalay duha ka klaseng mga tao from the standpoint of the spiritual condition. And that is the believer and the unbeliever. Ug ang kinagrabihang matang for any member of the human race to die is not to die having his head cut off, lungguas liog ba, dili ang pagkamatay nga maligsan og pison, dili ang pagkamatay gumikan sa cancer, gumikan sa coronavirus o unsa, o gumikan sa grabing disgrasya, kundili ang pagkamatay as an unbeliever. Ingon nga di magtotoo. Ug naibawa ka ba nga no? Tungod kay ang resulta niya ng kamatayunas o sa kadi magtotoo, mao ang pag-antos kawa nay pagkatapos. That's eternal suffering, torments, great white throne judgment, ug dayon ang linaw sa kalayo. Mao kanay abutan, mao kanay dangatan, mao kanay destinos o sa kadi magtotoo. Sabta gid. I'm addressing this to you, unbeliever. Ugwa na kanay pagkatapos kanang pagantusa, hangtod na kana sa kahangturan ad infinitum. Forever and ever and ever and ever and ever and ever. Therefore, ang worst way to die is to die as an unbeliever. Now, there are two ways for believers to depart from this life. Duha pud kapagi. One,
pinagi sa iyang pagtuman by having executed the will of God, and hence iyang gituman ang divine viewpoint purpose for his life. Ang tuyo o kabubuton sa Diyos ang kinabuhi. Dinhi sa phase 2 sa plano sa Diyos. Na sa 2 Timoteo 4, 7 ug 8 nga diin si Pablo nagaingon og, I have finished my race course. I have guarded the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. Yan ang adlaw, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Apan kini si Pablo got distracted nga it cost him 4 ka tuig out of his life tungod kay napadpad man siya sa sayop nga dapit for all the right reasons, namely dito sa Jerusalem. Kaya gumikan sa kainit siyang tinguha nga maluwas unta lagi ang mga Hudiyo. Kaya kasagaran kung mga magtutuo in apostasy will wind up musangko lang yun in a wrong place for all the wrong reasons, for all evil sa ilang kinabuhi. Now, sa bahay ni Pablo, opposite ang iyaha. He overrode the will of God. Ang gitawag og geographical will of God alang sa iyang kinabuhi. Umiadto gyud kini siya sa Jerusalem. Bisan og buot sa Dios nga first of all, himanduan gyud kini siya sa pag-adto sa kasadpang dapit sa Espanya, west of Spain. But he eventually wound up didtong dapita o mihimo siya didtong pagminister sud sa kapila nga tuig. And secondly, on his way paingon sa Jerusalem, gihatagan kini siyang mayon ta nga threefold warning. Ayaw adto didto. You're going to lose your freedom. But he overrode it ug miadto gyud kini siya dito. So, he wound up in a wrong place, nahigawas na outside na siya sa giingon ta og geographical will of God for the right reason. Buot lagi niyang maluwas unta ang mga Hudiyo. Apan di man kang Pablo kadto nga ministry nga moadto siya sa mga Hudiyo. Apostol siya sa mga Hintil. He was the apostle to the Gentiles. Ug samtang dito siya sa Jerusalem, wa niya pang yawi bisag usan lang ka Hudiyo. Wa niya pang sangyawi ba? Samtang dito siya sa Jerusalem, wa lang siya sangyawi bisag usa ka Hudiyo, hapit na gyud na unta siya mamatay. He was almost murdered. Busa sa diyang nadiskubrihan sa iyang pagmangkon nga laki bahin sa planos pagpatay kaniya. Iya kinigisultihan ang kapitan sa tigbantay o gwardiya. O kinis Pablo sa huge military guard ang cavalry paingon nga to sa Caesarea. O gibilanggo siya dito. So, 2 ka tuig o pagkahumas 2 ka tuig niya nga pagbilanggo dito, gibalik kini siya sa Jerusalem. It should have been a death sentence na din ang gitawag o kangaroo court sa mga pango sa relihiyon dito sa Jerusalem. Gigamit ni Pablo ang iyang pagka-Roman citizen o sa iyang final authority nga maong pag-apilar kang Caesar nga maong ta kini siya mohandol sa iyang kaso. O mahinungdan nga ubos sa balaod sa Roma under the Roman law, gitugutan siya nga maka-apilar kang Caesar. Ug busa gilulan kini siya gikan si Caesarea paingon sa Roma, unya dinhatoy pagkalunod. There was a shipwreck dito sa Malta. Ug naidangat na siya sa kaulahian dito sa Roma. Ubos sa house arrest.
O toward the end of that period of time, mitunga kining 5 ka mga prison epistles. O siya miingon diya si Bruhano 13. Pray for us. Because the Roman policy mao nga, if you're getting toward the end of this 2-year period, human sa kawaluan kabuan, 18 months, musugod kini sila timbang-timbang kung naabay posibilidad nga mutungha ang mga magsusumbong, mga accusers, o ang mga Hudiyo, wa may tinguha nga mutunga dito sa Roma aron sa pagkiha ni Pablo. Tungod niya itong, quote, religious charges, end of quote. Agig gamit ni anang maong terminolohiya, moingon unta kini si Cesar, unsa man inyong gibuhat nako, pahawa mo, pangsipaon unta ni sila gikasukmanan. Si Pablo nasayo nini, ingon man ang mga Fariseo o guway mipakita dito sa Jerusalem. So miingon siya, pagampo mo, kaya naay kay gayunan nga buhian ko sa di na madugay. O busa, toward the end, itong gidugayon nga 2 ka tuig, iyang gisuwat kining 5 ka prison epistles nga usa na niini mao ang Hebrewanon. Ug sa dihang gibuhian siya, miadto siya sa Espanya. Panawagtang ang 4 ka tuig sa iyang kinabuhi. He did everything he could. Pinagi sa iyang pagsangyaw by way of evangelizing. Samtang didto siya sa Caesarea, sud sa 2 ka tuig, ug sa didto siya sa Roma, nagtudlo siya sa pulong sa Dios, ubos sa house arrest. Bisan usa kadto ka restricted ministry, apan nakapadayon siya sa pagbuhat niini. Apan he recovered from it, ug mituman siya sa pag-execute sa kabubuton sa Dios ang kinabuhi. Ang giingon ta og operational will nga musangpot ngadto sa functional and geographical will of God sa iyang kinabuhi. Ug may hinungdan nga iyang natuman ang Dios nung katuyuan sa iyang kinabuhi, the divine viewpoint purpose of his life. To recall ang hinumdum sa ato na gitun-an ingon nga mga doctrinal believers, adunay 3 ka kategorya sa kabubuton sa Dios. Ang una, operational will of God, mao kini gitawag og faith rest life. Okay, that's the first. Ang magtutuo nga na nag-iya og divine viewpoint mental attitude, karon ana na siya sa bahin siyang kinabuhi nga diin makahimo na siya sa paghimo og husto, tukma og may matang sa desisyon. Right, good decisions. He is in a position now of making right and good decisions. Na nag-iya na siya gahom sa paghimog mga maayong desisyon, ingon man, ana na siya doctrinal nga kalig-on, doctrinal courage to make good decisions. O kini siyang magtutuha, nagakinabuhi na o kinabuhi nga kahimutan sa Dios. He lives his life that is pleasing to God. Sumapa ka na sa Hebrewanon 11:6, without faith, without the faithless life, to please God is impossible. It cannot be done. Dili mahimo. Ato kining ipadayon ugma. Atong hisgutan ang 4 things, 4 ka mga butang diha si Bruhanon nga di mahimong mabuhat. That's impossible to do. O ato kining hisgutan ugma. Di nilang nakita kutob o ayaw sipyat sa pagsubay nining atong pagtulunan o atong ipanginaw nga dili ka mawas passing nining atong paghisgot nining minungdanon kayo kining the Doctrine of Apostasy. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya.
nga mong ipahimuslan ining adlaw. Salamat o Dios sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo nga mo ibugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry now. Imo kaming dadon ugma din sa magkausamparong kami. Magpadayon sa among spiritual momentum. Pagsibog nato sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi kintanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.